Nagluhod-luhod ko. Kay para pair mo na pag kuniya og utro. Ay kalasgaw, ati naman na tumboy. Pitiya na uy. Aw manguram kang motor tumboy. Anya ka, pair mo gani mo kap. O puhon mo uy. Karon pa makaningon na kay ati di ay. Naon taon na ako ni Ronoy, batuon ko sa kuya ba. Naon tatoy kakap, pero nakasala manggod ko. Taon na ako ni Ronoy. Tungki, tanawang naong ni Tumboy di may tsura. Bitaw, unsa kay problema ng tumbuyan na? Tungki, dulo na to. Uy Tumboy, di man madrawing imong naong. Unsa man problema nimo kay atong dungagan? Ay, isti ato ding sulbaron. Ay ko pagigayaga Tungki, mapakog ta mo ron kabalong dako kay ko problema. Unsa man problema nimo Tumboy? Amalo mo, nako kay ko problema. Bulagan ko sa kong uyab og dili ko makadto sila. Ngayon taon man wala man ko'y motor. Motor ay mong problema Tumboy. Naman kakap. Sikap. Nakasala may ko atong aking simana. Naguba na ko yung ulo sa motor. Ayaw ka balaka. Naayo na may motor, makahiram lagi ka ato. Bitaw Tumboy, adtuwa na ay pagilak-hilak diha ah. Bitaw Tungki, naayo na bitaw motor ni Kap. Butsukoy, naayo na din ang ulo sa rinder ni Kap. Naayo na lagi. Adtuwa na ito Tumboy. Labong na pa si Kap dito. Sige Tungki, Butsukoy. Salamat. Ganahan na dyan kumatrapo na itong rider ba kay pag ko naglins ang ulo. Kumusta na ka sus tumboy? So ka naguba na yan akong motor ba? Wala na nagpakita sa kuha. Pero mas maayog wala siya. Kay mauro to sig panghurab motor nako. Uy, ayo na ding motor ni Kap. Makahiram na puguan ni. Uy Kap, ayo na ding mong motor Kap. Nana po ni tumboy oh. Manghuram na pinig motoron. Di na gyud ako ni pahulmon. Bahalag mamuyboy ni sa kuha niya. Iya kong gibutaran basta di na gyud ko magpahulaman ni tumbuyan ni. Kap, wapo na kay ka-grader Kap ba? Uy, himala kay tumboy kay nagpakita ka. Katong guba pa ni, nagpakita pa ka nako. Mangulam na pag motor tumboy. Di na jud Christmas ang ibutang ni tumboy. Takong sa lubi na jud ay tapalodo ni pag iuli nimo ni. Karon kay okay naman ako motor, nagpakita na ka. Dili magud Kap. Hindi ko kadto sa kong uyab, magbulag mi. Kap, karon ra ko mo ang yun mo Kap. Pero motor Kap. Lasa jud ako ningiram Kap. Ampingan lagi ko na Kap. Sama sa pag-amping ni mo anang motora Kap. Naana po na imong amping. Suma katong ipaulam ta ka. Naningon ka ampingan nimo. Gampingan ba nimo? Gampingan manggod na ako to Kap. Unsaon man Kap namay ni ngatang gud nga mungi Kap. Unsaon din mao to natumba ko Kap. Basta, di na jud ko magpaulam nimo. Bahalag malain ka tumbuya ka. Kap, di ka maluoy na ako Kap. Luoy? Suma, paggubaan eh, naluoy ba ka nako? Kap, naluoy man ko sa imuha Kap. Gibutuhan mangayta ka. Naana po na mong buy-buy nako ba? Bisan pag di ka mubuto tumboy, makadaog lang japon ko. Sige na good Kap, Herman ako Kap. Muluod ko Kap. Kap. Hoy tumboy, naong sa de ka. Te, nangiram ang motor ni Kap. Ang nagluhod-luhod ko. Kay para pair mo na pag kuniya og utro. Ay kalasgaw, ati naman na tumboy. Pitiya na uy. Aw manguram kang motor tumboy. Anya ka, pair mo gani mo Kap. O puhon mo uy. Karon pa makaningon na kay ati di ay. Tara sa siyo. Salamat kay Kapa. Di na dyan may magbulag sa kong uyab ka. Anya Kap, mato na ko Kap. Salamat kay Kapa. Te, mato na ko te. Kadidiskarte ana ko ni ating tumboy.